What's up mga kabisaya? Kumusta o good morning kaninyong tanan? Aniya nasad kami nga muhatag kaninyo og mga simpleng mga diskarte. Bisan sa gagmayng gasto pero ang mga putahe daghan kayo. Sa simpleng mga pamaagi pero ang mga putahe always makahilti. Sigurado sa bitamina og masustansyado pa. Aniya nasad kami haron sa paghimo nasad sa maong diskarte, mao ang Diskarteng Pinobre Part 3. So mga kabisaya, aniya nasad kami karon haron sa paghimo nasad sa moang content sa maong Diskarteng Pinobre Part 3, mao ang sari-saring putahe. So mga kabisaya, I know kabalo ko nga excited nasad kaayo mo sa among paghimuon karon nga mga recipe, ang among sari-saring pinobre, ang sari-saring putahe. So mga kabisaya, tara na, magluto na ta. So mga kabisaya, ready na ang pagpangandam sa mga putahe samtang ato mga kauban. Busy sa silang panikay-sikay sa pagluto. Mga kabisaya, ready na diri sa lamisa mao sa ang atong mga gipanguha ug atong mga gipangkutlo nga mga talong og mga preskong talong og mga galay og naay kamunggay og tinangkong. So mga kabisaya, arasad ang ato ang numero 1 sa mga Bisaya nga pagasudanon ang bulad. Para naman kabisaya, ready na. So mga kabisaya, amo nang sudan ang among pagluto. So let's go.
nahumana na ta sa atong discarding pinubri ang sari-saring putahe. So, I hope nga nalingaw og nag-enjoy mo og naanasad mo'y nakuha nga mga idea nga simple ang pinubri nga pamaagi mga kabisaya. So sa katong gustong magpa-shoutout, just comment lang mo sa ubos haron ma-shoutout mo na mo sa amoang next video nga pagkahimuon. So, shoutout di ay sa nagtupi sa ako ang buhok nga ni gwapo nako ang Omi Barbershop as located Baybay Uno. Tapad sa Grahian para going Kasoy. Naara dito sa Daplin Kalsada, naara dito makita ninyo ang Omi Barbershop. Salamat kin mo kuya sa imong pagtupi. Og dinot sad kayo ang ilang tupihan kay chill sad kaayo og naasay music samtang nagpatupi ka. Salamat So, sa kag. salamat jud kaayo. Shout out ko sa mga Kamuro family, Punggos family, ug Flores family. 1 2 3. Shoutout niya ko sa mga Manain family, Las Ponya o sa Piala family. Shoutout niya dira. Shout out day ko sa mga Lasaga no. Shout out day ko sa mga Lasaga family. Ilang kang Noel, Ate Jenny Arojo diya sa Tangke Media 11. Shout out day niya. Shout out sa deko sa mga nitanaw karon sa amoang video. Kumusta og thank you sad kaayo sa inyong pagsuporta kanunay sa amoang video. Mao ang Bisaya Vlog Official. Thank you kayo kanunay sa inyong pag-support. I hope nga always gyapon mo nga mutanaw sa moang more videos nga paghimuon mga kabisaya. Salamat kayo ninyong tanan og amping kanunay. God bless. So, mga kabisaya, don't forget to like and share this video and also subscribe to our YouTube channel ang Bisaya Vlog Official. See you there guys and bye-bye.